Hello bro. Tawag man. Ning itawag ko ba Hmm. about atong topic ba nga ako gikuan sa imuha? Hmm. Usa to? Okay ka to? Dili ang tawag ng topic nga ato ang tawag Okay ka to? ining dili no. Ang ato ang tawag ining debatihan is kadtong kuan, kadtong naagid mo. Apil mo ba? Kay puro lang man gud ta claim kung mahitabo nga kuan, mahitabo nga katong topic imong gihatag nya basi ata pagka nga talaw, isa ba gud mo talawan ay. Isa din mo nga adlukan. Ang punto din na Sukol, no, sukol, dili, ang punto din na sukol lang ko bro. dili man ko mapatag sukol nga butang ba kana bitaw magsira tag away sa opinion. Gusto na ko ba factual. So, sukli to O gani ka dili man to dili man to di mo to factual to kay opinion. Battle of opinion may labas ana. Battle of opinion labas ana. Dili. Minos, kato gud nga ano, ako may affirmative bro. Ako may affirmative. Ako may topic na ko. Ikaw Unya, lagi kung dili ka kaoy ato, dili. Ana dili ko dili. simple. Dili kay ikaw may himog Wala topic. may no, wala may problema nga ikaw ang affirmative. Pero aya ko tagay og topic nga puro opinion lang ang labas. Kaya siyempre opinion mo Mabi ta to may opinion. Mabi ta pamatud-an. Paminosa ba? Paminosa. Di Paminosa. Pamatud-an. Mo bitaw nga kanang imong opinion di kita magkasinabot. Pamatud-an ako nga di gito opinion. Dili ba? Di lagi ayaw lagi. Ikaw lang Di gito opinion. Pamatud-an gid ako diba? opinion. Ikaw lagi nagsulti nga dili opinion. Pero ang puntos manggod anak manggod kutlog wala lagi sulatan. Di gusto na ko ba factual? Factual ba nga ikaw nga nagputluan na apil ka. Putol-putol. Di ba? Ikaw may putol-putol. Yeah, ang apil bagi ko ata permente kay supaka gani. Di ba? Ang punto supakon gani nako no. Ang ako ang punto din na ba nga kanang gikutlo nimo sa Biblia apil mo. Ana ba? Pamatud-an nimo nga kanang implementasyon. Paminosa. Kaya para debate man ang gusto ninyo. Di paminaw ba? Debate man ka. Sige, di man ka maminaw. Paminosa ba? Paminosa ba? Gusto mo gani mo debate, ayaw kog tawag ang tagae, tawag ang topic nga ikaw ray mag-uyon, di ba? Kung makag-debate gani ka, dapat duha ta mag-uyon sa topic. So karon ang ako sa ko ang tan-aw sa topic nga imong gihatag gawas nga rong grammar, illogical pagyod, o nya pagka man ikatulo, battle of opinions. Dili. Di paminawas ba? Paminawas ako. Di paminawas ako ba? Pinawas ako. Asa ko ang grammar. Dili ba paminawas ako? Bisan pagtan-aw na dito rong grammar tama to. Bisan pagtan-aw na to ang construction sa imuhang. Di paminawas ba? Bisag basahon na tong construction sa imuhang tawag ini topic. Rong grammar oy. Ana ba? So ang dili ba? Usar ba ano? Paminawas. Mangita taglaing topic kung dili ka to. Di ba? Dili ko gusto nga battle of opinions. Uyunan ako may magdili. Gusto na ko nga factual ba? Gusto na ko nga factual ba? Kaya man kanimo pamatud-an nga apilimuan ng implementasyon sa gitawag og 7th day Sabbath. Kaya man kanimo pamatud-an na. Sige ibutang to nga the 7th day Sabbath. O kato, butang na to Dios. Butang na to Dios. Sige. Ang construction na to ba nga pamatud-an nimo nga ang 7th day Adventist na ay otoridad sa pag-implementar sa sugo nga gihatag sa Dios ilabi na sa adlaw ipapahulay. Kaya, barugan nimo na ako supak. Di man ako. Usa dili mao. Di man mo ako type na type lang para. Kaya yaga man lang imo oy. So lagi. Dili mo mabarugan. Dili mo mabarugan nga tawag tungod ayaw lagi pagkonklusyon mo. Ay pagbut-buot. Ay pagbut-buot bro ba? Mabarugan ikaw man kakak sa first topic ang gimo. Ay ikaw makatagaan ng topic ka puro lang opinion. Di ba? Ikaw man ang gimusukol. Barugin na nga ang imong pundok. Barugin ang imong pundok nga opinion ako. Otoridad. Ano sa lagi? Barugi. Barugi ang imong pundok nga naay otoridad. Magkasinabot ang nagidi man kaminaw.
Di ba? Barugi imong pundok nga naa kay ikaw otoridad. rin paminaw. Di ba? Di ba? Barugi ang imong pundok nga naa kay otoridad, naamoy otoridad sa pag-implementar sa balaod sa gitawag og Sabat. Kana. Ang Ginoo mo Nagubaan na. otoridad igor ami mutuman na unsa. Isa Ako man type ha. isa man ang implementar Sige. na igo naman ka nagtuman. Dili pala gani na ipit na. Asa Wala tayo di batihan kay magtuman naman day mo nya pagkaman. Wala nag-implement na sugo. Binuang mo nang imo. Binuang mo nang imo. Ay ayaw. Ayaw ko. Ikaw nagbot-bot na nag-implementar o man nag-implementar ang Dios mo nag-implementar ana. Tanawa ra mo nagpalo sa gigon. Ayaw. Kamoy nasigig tawag ang magkat anang napulo og sugo og kanang gitawag og Sabat kay pagkaman wa mo nag-implementar. Ay ayaw ba? Ayaw ko tawag anang ilaron isod ko ninyo sa inyong bulsa. Kamura ba manginat ana? Ayaw ba? Moingon gani ka nga nagsunod mo na irresponsableng Ayaw nagpasunod. gilat ng bot. So, kung na irresponsableng Sige ha, maghimo nagpasunod, topic. again ha, kung na irresponsableng Sige. nagpasunod, so therefore, Ako mao to ang responsable nag-implementar anang suba. sige. Pamatud Maghimo kog ninyo, topic. kamo na. Kanang ganahan ka. Lagi, pamatud-an ako ron. Maghimo kog topic nako. Pamatud-an ako. Ha, sige. Para makita gyud kay hadlok maka Karon topic. Kakak dapat magkasinabot ikaw may kaka kay usabon nimo ang tawag ato ng topic na. ayo na tinubo opinion sa ayaw Nagbuhat kag topic mo. ayaw ko pauyon na Asa, ha? ang opinion lang ayaw ko pauyon Asa na man ako mabitong pamatud-an ako kay nga di na opinion. Pamatud-an din na opinion. Kaya nag-ingon nga din Pamatud-an din na opinion. aktual ba dapat i-incorporate nimo ba kamo og ang kanang imong giangkon ba mura bag sa mua ba pamatud-an ako nga Iglesia Katolika gitukod ni Kristo sumalas Biblia ana ba conclusive ba kanang inyo kay pamatud-an ako nga Biblia given naman nakasulat sa Biblia ang point din ha kung apil ba mo ana ba mo na punto nako Gamitan na ini pangutana ng apil ba? ayaw lagi usahay ko paggamit kung i-apil sa topic na unsa man taong ka oy usahan na ko paggamit kung dili i-apil sa topic dapat i-apil sa topic palusot lang yun ang imo Kato kung apil na to topic. dili why 70 Adventist ito ay Sige, ayaw ha. i-apil lang 70 Adventist di ka kabarog i-apil lang 70 Adventist ibut Buta. Naroon ako himuon ako ha, sige. Lagi, pag-type, huwat, gani ka, i-type parang ganahan. I-type na ko, i-type ko. Isulti na. Ayaw nag-i-type, isulti na. I-construct ang imong topic. Nawa. Nawala. Nawala. Asa naman to? Wala man. Nawala man. Okay.